Ano? Ang suot ang pagkaroon ito katagan ng pagdagan. Pinadakin ni sa usa ka babae nga nagpatago lang sa nga training. Kinagibatan ng duwa sa radyo ni Aureliano. Kaya sunan ang atong sender, si Training. Usahay kining kumpiyansa kay sa panahon ba, dugay kang makalihok sa angay untang buhaton, pero tungod kay kumpiyansa imo na lang sang pasagdan. Unya karon nga ni dako na, maglisod na. Pero araw inyo kay masabtan ang akong problema no ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan ha. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of burden from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I just dream of you tonight, and if into my dreams you'll come and touch me once again. I will not touch you again. Ganahan ko i-touch. I'll touch myself na lang, oy. Pag-ulbay myself na yan, si Julia! Kinsa? Junior! Wa pa man. Asa di ay, oy. Imo magagikuha sa eskwelahan. O, pala yung mabuti, bida! Halawa pa in taon, oy. Asa man da in taon tong bata. At amo makahinagkuyog. Ay, nabaw naman ka itong bata. Bisag dako tong tao. Kay may pagkakabaw sa lawas o bata. May una man nagdali-dali para sa duwa sa iyong mga amigo. Natin ito diha, ay pangitaan dito, lakaw. Alahak yung bata eh. Karoon ka lang yun. Tanawan nito sloyo, basi gaduwa tong takyan. Adok-dokol ko yung bata yun. Pangitaan dito para makakaon na to. Ah! Hoy! Ikaw ba? Akong dunggan na Sabi na, ilong! Maibot ka ng dudunggan na aros ka hanggaw di mo kadana. Ito na tayo eh. Sabi na, ilong diya. Huwag ka rin kag-suit by ditsol kagada. Ang duwa-duwa naman gugo. Huwag duwa rin kag ditsol nga gikan ka eskwelahan. Dapat musuod sa takasatuwa. Ibili ni mo yung bag. Di kay mo lahos ka sa imong mga bigo magkiduwa ka. Kanahan ka dako. Dako kang tao pero huwag kay buhot. So dito! So! Ka, nganong wa man kamulahos diris bay aron ibutang ng bag nimo dire. Kita nung ako sa akong amigo ko na yun. Ila ko tawag. Ay bisa na uy, ni uli unta ka para ibutang ng imong bag. Nya mukaon ka. Dayon, ini ka human magduwa ka. Tanawa, nalusian hinong kan tatay nimo. Grabe na ito rin tatay ay. Kasagaya mong kusi. Manusi dunggan. Sakit kayo. Na sunod patuan ang tatay nimo. Kay lisod kaayo kun maunay supako nimo. Ay. Kini akong anak, dako gid ni bataa, grade 5 ni siya pero ang lawas murag kabaw kay pura buyag. Kusog masag kayo, may man kay mudag kaon. Di pura puyag porte gyud dako Unya to? Oh. Asa ba, Junior? Tong na? To anak natug na sa iyang kwarto. Bida. Pastilan ko ni bata. Sige na kitang away eskwelahan. Ngano man? Mudag! Ay, sige lang kay ugma ako mukuha niya sa eskwelahan. Mangutan ko siyang maestro kung nganong permi na siya kakitag away. Napunta na niya maestro kung sa inong sa away. Ikaw may permi mukuha niya dito, wala mo pangutan ang maestro. Mauwaw ko eh. Lo, uy, unsa man tay ko uwawa nimo? Uwaw ko matubang na maestro nila. Ngano man? Dugay ni bata. Abutlan, sus! Mas dako pa rin maestro! Ay, pagkatakuha sa bito ng bata nato, eh. Kahit man ni dako. Pero sige lang, ako ning adtuon ilang maestro ugma. Ay ma'am, hala ma'am. Good morning diha ma'am. Nagtuo ko ka ng laki ilang ang ilahang teacher. Uy, babae man di ay. Good morning diha ma'am. Uy, ikaw man tong inahan ni Antonio Jr., no? Ay oo ma'am. Bisutian man gud ko sa akong bana ma'am nga kini ko nung akong anak ba si ko nung kakitag away. Unya mauwaw man siya mangutanan nimo. Mo nang ako na lang gid ani niyon. Aron maoy mo kuwas akong anak. Kay ako gi mangutanan nimo ma'am. Unsa di kasagaran nga hitabo ma'am nga makakita man nag-away ang akong anak? Ay, pastilan, ma'am. Hibawag ka ani mga bata karon, ma'am. Grabe kaayo ka sungugan, di ba? Pero man gud lang sungugan si Junior, God. Ilang ingnon nga tiguang na kuno, elementary lang gihapon. Maunang ako sila madlungon. Unya usahay maputong man tingali ang bata. Maunang makakita kay kaaway. Ay mao ba ma'am? Ingon anak man gyud ang mga bata, ma'am. Mga sungugan kaayo. Katong sumbagay na sila atong usapay gyud katong usapay pud mo. Kay gibuli man ni siya
Nakiunsa ni siya, ma'am? Ay da, gisungog. Gisigihan siya gugal-bugal ba? Tiguan ko no, way buot. Tagdako lang ko no lawas, way buot. Unya, ang iyang gikasuk anong maayo, kay gingalan magdud siya pisot. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Tinuod nga, pisot pa na siya, ma'am. Wa pa na matuli. Wa palagi, ma'am, uy. Uy, nga naman. Kadako na niya, ma'am. Wa pa din na siya matuli. Wa palagi, ma'am. Uy, nga nung wa pa man ini patuli, uy. Basig mauwara na o dili na hinuo na magpatuli. Ay kanang amo naman unta nagipatuli ng bataa, ma'am, pero ang nahitabo good, wa mo tuli niya ang manunuli. Ha, nga naman. Wa pa man kuno mapalos. Di man tulion basta di pa mapalos. Ay, mao Mao na siya matuli sa una, ma'am. Nya karon, wa na ninyo siya gipatuli. Na, wa lagi, ma'am. Uy, unsaon nga nagsugod na mag-eskwela. Basig karong sira sa klase, ma'am, amo na siyang ipatuli. Uy, siguro ang matuli na siya, ma'am. Aron dili na siya sungugon sa mga kaklase ba nga ibuli siya. Ay oo, ma'am. Karong sira sa klase, amo nang ipatuli. Sa pagkatinuod lang, wa na gid namo mahinumdumi ang pagpatulis among anak kay lagi dako namang kong bataa. Mao to nga pag-abot nako nakikistorya dayon ko sa kumbana. Sama day. Nalimot na malandi ay ta. Uy, Sama. Nalimtan na to. wa pa man na matuli ang atong anak. Uy. Dong, pwede pa ka na siya matuli? Pwede na eh. Untak ko na guda. Ipatuli ka na nato. Sige, pwede. Sige, tawagon ako kung kumparing manuli. Sige. Nya maayo na siya. Mahal magtuli na ako. Mao ba? Nahala, sige. Siguro ha. Ipatuli ko ng imong anak. Kay mo na hinungdan nga pirmi na siya makakitag away kay sungugon in town. Sungugon siya mga classmate. Dako ko nung tao pero pisot. Sige. Kikitaan ako kumparing manuli. Oy, pre! Suruin mo lagi. Kalitan ko, pre, na. Kalitan ko, abay na kung si Sir Francis Maris. Dito likod mo, pariha mo pormagon. Ay, pre, kuan ba? Kung saan ka, pre? Nanuli pa ka karon, pre? Oo, marunong na pangitan na to. Pero tagsan lang noon. Nga naman, patuloy ka? Man ako yung papagatungin ako. Usa ko di, manade, abi na ko gwapa. Ay, binuang ka na, pre. Gusto mo mo patuloy, ha? Ako anak taon, pre, katubay mo kinugos ba? Mo ba? O ba rin patuloy nga kung kinugos, pre? Wala pa taon, oy. Ay, naunsa man taon. Kuan kining ako man taon na manunuling ko tayong nagkugos niya wano na matuli pa. Kada kong isyo na, pre. Sige. Dada dire ang akong kinugos. Kaya ako ituloy na. Mauwaw taon na. Uy, insulto ka na. Alang na ako, pre. Manunuling ko ko. Kung ang akong kinugos wano ituloy. Nandoon ako din, pre, ha? Nandoon ako din. Data. Santang may asim pa. Ako na lang gihangyo ang iyahang maestra nga kon mahimo, ako ning ipatuli ang among anak bahalag wa pay siras klase. Aw ni sugot man sa dinuon ang maestra noon. Unya to. Unsa man karon nimo dadas junior? Oray, Sa parikanot. sabot ng parikanot. Kanor mo tetinga na siya. Isa nga niya? Kanor Aw, kanor, di ay. Sukor yung nga nung wat matawal matuli na yung kinugos. Insulto ko no kaya niya. Manuli siya. Unya yung kinugos. Sukpi pa. Ay, ingna lang ko nga, di pa siya pwede adto nga matuli gud karon. Lagi. Ako rin bahala na. Ay, mukuyog na lang inong ko ninyo bi. Adto tayo lang parikanutan na. Anak. At saman tayo. Ato tayo lang ninong nimo. Ninong? Ninong. Yay, kaya nga niya. Pinaskuha na tayo, no? Mura kang may bukot pulo tayo. Mura ko kay kang tao na. Basta nagkaya niya. Auto tayo. Ginoo ko auto. Bisag doha lang, abok tayo. Kasi duwak-buok. Ayaw nakbuok nak. Usa lang kay mapurdoy taos ninong ni mo na. Doha lang, tayo. Ako anak, trisikan lang usa. Ay, dili kayo. Kapoy kayo na. Bidam mo ilap yun na ganan. Bahala na palang di niya ni masugot o di na ko tandoon. Tandoon ko lang ni. Doha tayo. Duha lagi. Asos na ni mo, makuyog ka to. Ako ato tayo. Ayaw lang. Oy, unsa man adto na ta? Oy, dali na. Oy, Pregor! Orbida.
Dan na pre, dan na me. Kaniyot kay nagbayin pag pre. Unsa yang iba itay? Ako nagbain siya sa sundang bagay moto siguro sa saging. Unsa yang putlon tay? Pre. Pre. As kang taminga gid niyo pre. Sakto yung kayong pag-abot. Pagka hait na kayo pre. Hay na kayo. Tay. Unsa itay? Ang parahiwa. Ano? Parahiwa. Ha? Parahiwas lamas. Karuwas ng sulti ni mo tunyo. Oo, Ano din. na makuyawan ng imong anak, parahiwas lamas. Sige, kaya plasta na ta. Unsa yung ninong? Bilis ni ko ninong be. So, kabutan ba yun sa kong inanakin tao? Ako niya auto ninong ha. Pre, tanduan na pre. Kaya ako naging nang mga ito, misang niyang ninong niya. Lipay ka na kay mga kung siya kauto. Ito eh. Mag-chorya, bro. Mga din ko ibisag bisiklita. Tanduan na pre, magpatuli tao na. Umusa. Recorded by X Thunder Gaming. Lagi ko tagay ni ninong auto nay. Ay, huwat lang sa lagi na. Kay ba, sige, kuha pas ka na, nagkuha pas rehistro ba? Gaya, oy. Ako na yun ay ipakita sa kong mga classmate nga. Magiro kayo. Ay na lang nak. Uy, kay makakita raman, makakita ka sa tag-away na sa eskwelahan. Pakuyo ka lang. Bugero kayo sila, nay. Ay na, pasabihin na lang lagi na sila. Nay, awa. Maglagot ka nila, nay. Ako ang ginalang panubagon ko. Maglagot ko nila. Ano sugmagon mo, uy? Sungugan ko nila. Pisot, ay. Ay nak, sige na lang. Karon, di na kanila sungugon. Ano man, nay? Kay magpatuli naman tayo. Singat? Sige, Siguro ka, nay. sigurado kaayo nak, uy. Magpatuli na ta, aron di na kanila sungugon nga pisot ta, ha? Mas ama, nay. Karon nak. Rona? Karon. Ay, ayaw lang sa Ronay. Uy, Nga naman. tagaan man ko sa akong ninong og auto. Unya, auto, dili na noon ko matagaan akong ninong og auto. Manlaka mga ata. Kaya magpatuli. Ay, di na mistil, uy. Ha? Anhira ka magpatuli. Ha? Ay, dali na mo dahil. Kaya ang tablus barikan nor. Dali na mo dali. Tana. Gitawag na ta. Ha? Dali na. Ready na sinong mo. Dali na. Gana ko ni mga auto ninyo. Bisag pila pagabok. Karon ini gumana to be. Ubuan na imo purol. Ha? Ano man? Ay, na, ani ka din magpatuli. Unya, kinala tulion ka palit nakasungugon sa mga classmate. Mao ba, nay? O, sige na. Tumana na, gisulti ni Ninong mo. Sige na. Oo, nay. Na, Oy. Marios. Imo na tanan dong. Ang say nga ninong. Pagkakidot. Dako pa may kumingking na ko do. Bawas na ka ni? uy, unsa man, uy. Tunyo. Pause na. Oy, pause na. Pause pre. Di ba? Grabe ka. Puwa ka na ko pre. Pause. Pastilan. Pagka akong kabaw ni matao niya ang kargada mo rin maglibitador. Sige. Aron na mahumana ta, me. Ay, kotsilyo lagi na. Ang taon din na pagtuli. Ato rang putlan og tumoy. So, ingon kay injection ra. Dili ko paputuloy. Bahala naman di ko paputuloy. Ay, Junior! Remondan ka na ipaling kay Junior! Dagan ba yung limitador? Itaw, Ginoo, uy, ni dagan. Ay, mabuto na! Ay! Puro gok na to, tunyo kay mauwag ka gok na to. Ikay ko na to! Huwag ito matuli ang among anak. Karon problema na kaayo ko. Kay dako naman gud siya. Nya mauwaw naman siya. Unsaon ni nako? Uy, unsa akong buhaton ini? Unsa man og kamo ang pasultihon? Training. Saan na dato karong adlaw? Sinday training ati pres. Training. Kini sinday training ati pres. Problema lagi sila ani ay ang anak lagi nga didako. Nya dako kayo grade 5 pa dako kayong tao pero wa pa matuli. Karon ipatuli nila ati pres sus for team day gamay ang kinatawo ati pres mura ra mo rebentador. Laoy. Dako kay siyang tao pero iyang kinatawo mura rebentador. Ay,
Gilitalan mo kuan na to. Kanang ikuan, iwa. Gamay raman. Gamay ra bitaw kaya Oo. ti pres. Gibairan pa yung taon siya nga parikan nor taon. Gibairan dako kay gud sila tan-od. So, uy, imon ka nandun. Dako ko bro kung kumingki. Lagi okay ang gilit ato lang. Gilit lang, di kanor, gamitan lang gilit niya. Ang mayo anak, kanang patulgo na kanang para magduka ng bata, ati pres, una na siya. Pila edad sa tulion? Baby, siguro. Ang grade 5 man ati pres, bro, G's, Oh, unsi. mga nana, pero okay, Oh. okay pa, di Unsi. pa kaayo na tingali. Pero dako kay tao siya. O lagi, pero gamay ra ko ang Gamay kay gut. Gamay kay tintin. Gamay kay tintin ati pres. Sa ulo ng bata taon eh. Purbida. Bam! Ikaw ba? Nakatuli ka ng mga kagmay tintin. Ay, di sa ganahan, anak. Sa gagmay. Nahinumdum man inuon. Sino yung naman? Hinumdum ko to amigong member sa LGBT. Yan naman. Ingon siya nga ka ng, ay, niuli ko ba mo eh? Naman. Yamag ko, no? Gamay ang Oo, katuyan ng oo, kwan. oo, niya. Ikaw, unya. Yun sa man mo pag-discarte ka na uli ka siya. Ako lang tingnan nga, sorry dong ha, ganahan ko ka na mag-brief og puti. Ah, diba? diba? Oo, gusto ko nga white ang breath. Kunya, i-rebre pa to brown. Brown, itom. Brown, itom. Balik ka. Kaparon. Yeah. Kung ari ka sa Old Testament, Dari, babasigan po na naman. niya sa New Testament, taga Galacia, Kapitulo 5, versikulo 6. Karon. Kay, kung nahiusa kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon, mao, ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Sa lain na ning pagkasulti sa kuan ba sulatan, mingon nga ang minungdanon tinuli siya og dili. Hindi ko dili, ang importante nga nagtuman kas kabubuton sa Dios. Ang abot sa butan ni gulat. Nabi mga dakong tao nga wa matuli. Nabi daw. Napoy na ilahan nga amigo. Okay, John. Gwapo ko yung kamagwangan anak. Sa mayngan. Nakalimot kong singan. Pero siya, wa siya matuli. Kita day ka. Ha? Kita ka. Oo. Yun sa mo. Ano kita man ka? Dili mo tanaon. Hala, Dili ka no. kamag. Dahil ko ganing wa matuli ati Pris. Yan naman. Murag bugas duldo. Murag ko nung nag-ugom og bahaw. Pero kung Uy, matuli. nabi ang mga artista sa gawas gulyat na dili tuli. Nabitaw na sila. Nagalgin na sila. Naaba? Ay, mga artista. Sa ila po tingali Ang ng... kanara mga Christian, pero naman ko yung mga uban po nga kanang like tinuhuan na ti Pres. Di, way tuli. Wa sila tuli. Mao ba? Tinuhuan na Oo. Natingabi tao ko. Nga naman. Oh, dugay man ni sinit. Wa dugay man sinit atubang. Uy. Yeah. Tawag pa bisag sapo. Order to. Sa ato ba? Sa itong anak nila ba? Pasagda na to. Para na ako pasag dahil ang usa sa pagkakaron no kay ingon ana pananglitan og ibutang nato na patuloy pa to pananglitan unak nga nagtuloy siya mo kisi-kisi siba ko maputol hinuon Okay, gamay naman. o siba ko hinuon og imbis ang imong pagpulma sa kuan ka ng Pero paghiwa blade naman may gamiton ba? lagi pa pananglitan ang paghiwa buta nato vertical karon og pagkisi-kisi iya mo horizontal Ano sa albuin na ti Pres? Pag kuha na niya. No, no. Uy. Siguro ito. Ito, no. Pero karon dako na kay naka. Gamay pa to. Gamay pa siya kay Karon. gituli siya city man. Ah, di ay. Oo nga niya. Gamay. Tan-aw sa nurse siya. Uy, kagapmay ba ani? Dugkay kay sila no man ti Pres. Doy? Oo, kay wa pa man mapaw so ja injeksyonan man. Oh, no. Oo. Kay nasuya lagi na siya nang isugod sa bata. Masuya og kanang napatuli. Ay, may mangisog siya. Awa. Di sa mahadlok. Wa gyud bang pero natuli gyud siya ato. O pero dili ba ta kingon gulyat nga mo na madako og gamay kay ari ni mo base bitaw sa mga lain nga pananglitan, lain nga example na may panulti na kanabi tong mo ingon tang hisko tong mananap kanang leon mo gitawag og king of the jungle kanang leon king. dili bang elepante Dali king ng karon. Mabitaw na dayon Lion King. o palitan dagko mga leon mga kabaw mga kinsa pa mga Pero yung usab na no, di na ang lion mo ay king ron kanang badger na. si Bajel Kanang klase sa mura na siya kuha na ti Pres, mura na siya kanang siya pangalan ning squirrel nga dako nga squirrel ba pero Nga naman, nga naman. Hadlo ang lion na. Nga na lagi. Tungod sa isog. Mo ba? Kung isog kayo, ang mga lion na dagan yun. Na, gagmay ra pa ka na. tsura siya man Dako eh, dako. Ah, dako, Siya, pot. mga 3 feet po na siya. Dako. dili mo na magkita na to sa Facebook kung bisa gaming manana pero mo fight og bitin Munggos na siya. o sa munggos Munggos nga
Kaya ba itong tanon, munggos? Munggos ko yung arthritis. Munggos na siya. Adayon ko gulya. Kaning ingon nga gamay, di matuli kay gamay ko nga. Dili man tatanang nga gayon nga muna kay imong ibase sa mga mananap, mga leon, mga kabaw, mga elepante dagko. Pero naas kasulatan kay ingon na ang liguan mo ay pinakagamay sa tanang mananap pero ang iyang giproduce nga pagkaon ang dugos mo pinakalaming tamis. Tamis. Sabtunon balawom. Ato sa ato pa dili tanang nga gayon nga ang dagko importante, ang gagmay importante, depende lang siguro. Oh. Ako yung usbong tugtalaw to iyahan nakalimot ko. Talawa to pinagat ito naman, no? Kung ako ay puzzle,